Ito mo nga lugar bay. Bitaw bay. Ana sila na doon sa nag-spirito dito sa una, nya namatay ba? Adlok lagi bay. Ganito may kadukan dire katong guard nga namatay dire katong sa nibang espiritu. Uy. Uy. Ana pinuglo. Ay, sino? Latsa! Hawiri! Yang now! Bati gyapon! Grabe bay. Laing nga itong mga sudlan kag spirito ba kay. Wag ginitsura mo na gid. Unsa may napil mo? Ano? Sige lahi ka. Ano? Kakaon nga na mo mo lagi sa kwan kanang bayot nga kapre ba para mawalhan na. What? Gani kay nani ko kugmo ang balat si kabalo ato yo. Ano na ko ato ba. Kami kabalo ka. Nya unsa may plano to karon? Sa kano kwan atuon na to dito ba atong atong istoryahan sa spirito ba ato uban si Mangkigwa ba? Ato na tos Mangkigwa ato pablisin. Mangkigwa na sulod gyud tulo. Oy, okay na ka. Nya baka kira. Dawat mag Uy. Gusto man ang gikan. Ano ba trip mo ka? What? May pag ubanan na lang minimum mo adto ito sa Lasal. Among istoryahon tong kalag nga nisulod siya ba? Para mapagawas sa kong kalagot ba kay lagot ko. Ay ana gyud ato sa tagon si Mangkigwa na sulod. Mangkigwa. Mangkigwa. May tuyo. Tuan! Tang, hindi ba uban dito ko? Si Tang! Tang, tama na tang kay si Dexter ba ato tong yamyamir itong kwan nito katong espiritu. Ay, katong espiritu nga nasanay pa Dexter. Unsa kay pangalan na to? Nining? Nining. Karon na kay atong balusan. Sige, kuha sa akong gamit. Ay, wala na yung gamit. Parat na! Sa pa, ayat na mosulod. Pag-ritual sa tadari. Sa man nga buhaton na to. Sundon niya akong buhaton. Sige. Sabot! Sige. Sabot. Patulay mo kataway, butang na! Pag-focus mo, focus. Step 1. Step 2. Step 3. Step 4. Step 5. Wala, pitan ko yung tali. Awa ka, step. Hi guys! Puta motherfucker! Ano? Kabalo ba mo nga dagkan yung espiritu dere? Magika dai. Siya na sa neighbor! May pagmuuban na lang mo sa mua kay para daghan ta ba? Uban sa bay, tabangan ta na to amigo. Nga ka sudlan itong niagi. Luoy kayo. May pa. Ana lang gyud. Bangi mi TV. Luoy mo na ko. May pa. Sige! Una ka. Dre? Oo. Ay, sabay. Sumabay. Wala. Dira. Palikod. Gamay. Likod lang. Palikod. Hinay. Munsa man na siya. Bubot na ka ni. Sa oy telefon ni ba?
Bay! Uy! Saan mo na gani? Ulit lang, kita mo itong balon eh. Ato ito i-apply ito ko itong dictionary ni Mangkigwa itong ibasa. Tusa ni tulan. Matulit mo na yung gimo, si mo ba? Gunit yun. Gunitin ninyo, gunitin. Bay, pasa to nyo nito. Dapat, bay. Ako na bay, kisingan ako, ako na bay. Kinsa man ni? Guniting. Ako'y bahala na eh. Kisingan ko ako ng igwa. Gingaan naman tayo, Ako siya istoryahon. Kinsa man ka? Ako si Natoy, na mahal ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと Bay! Di na ako kaya sa akong power, bay. Ako'y bahala. Ikaw, bay, tistingin, bay. Ito basahan. Ikaw tanig ritual, Mangkigwa. Waka? Sabi, isa guniting. Ako nga, gunit din. Gaya. Dili ko. Sige rin yun! Dili lagi ko. Ulian sa kabay, di ulian bay. Ako. Si bay, tising siya, bay. Bay, ikaw na yung pag-asa ni Guru, bay. Kura, ay ako yung bitaw mong balili teknik. Wala na siya, bunal-bunalan. Shit! Dahil ko ako mata! Bay, ligin makaya sa akong power. Ikaw, Nix. Nix. Kaya mo. Kaya ni mo, Nix. O sige, ato ng testingan. What the fuck? Diligan! Dili nyo! Nagulo oy! Bay, tas maya guruan eh. Dungan tang upat o kitang tanan kanta. Tanan. Sige, kita nang tanan. Sige. Johnny, yes papa. Eating sugar, no papa. Telling lies, no papa. Gago! Open your mouth, ha ha ha. Mangaling katambal na makatambal sa iyo! Gango! Pagkigwa! Ikaw na na! Kikwa. Siya na gid! Uy! Yes, I am! Ako to si Natoy. Ibalik na ko!